Ay, ganindot sa adlaw. Ayos panahon. Aspari, matay. Ano ko ani na apan mo ko'y utang ani. Matay. Si pare mo ka na. Atay. Pre! Oh, pre! Kitaan gud ko. Saon man ako niya? Pre! Adyo lang magdi mahinumduman ni pare niya ang utang ba. Uy, pre. Nag-unsa mo ka na, pre? Kaya lagi pre, lingkod-lingkod. Uy, lingaw. Uy, tuod, pre! Maadyo ka nagkita ra ka ta. Ang imong utang, pre. Kumusta naman? Uy. Atay. Hinumduman yung pare kang utang da. Saon man ako niya? Ako ay di malingaw istoryas pare. Pre! Pre, kumusta naman ka? Atay, nakauyab naman ko na ka pre. Uya ba? Wapoy! Daot. Ang imong utang ba? Ahak. Panguyab na uy. Unsa min taong ka?